Gikustodiya na sa mga otoridad ang mga cyber evidence nga anaa sa sulod sa gitumbok nga BPO front scam hub sa dakbayan sa Sugbo. Kini human nalutsan ug warrant sa korte. Sa iranta ang detalye sa report ni Alan Domingo. Giimplementar sa Regional Anti-Cybercrime Unit, Cebu City Police Office, Department of Information Communication and Technology ug ubang government agencies ang warrant to search, seize and examine computer data nga gi-issue sa korte. Kinialang sa kagamitan nga naglakip sa mga laptop ug desktop nga giingong gigamit sa pagpangilad online sa usa ka data processing services nga gigamit sa scamming. Gipahigayon ang operasyon sa mga tinugyanan sa balaod kagabi sa barangay Kasambagan, dakbayan sa Sugbo. Kapin sa 40 ka mga computers, ingon man mga laptop ang gidala sa mga personnel sa Anti-Cybercrime Unit o gisusi na nila kini. Ang nakuhang search warrant subay sa kalapasan sa Republic Act 11765 kun Financial Products and Services Consumer Protection Act in relation to Section 6 sa Republic Act 10175. Aduna usay mga saksi nga gihuptan sa mga otoridad kansang pamahayag ang usa sa gigamit sa pagkuha sa search warrant. Ultimately, ang goal is to check if there are other pieces of evidence that can be used to corroborate mga statements initially made, the reason why na-grant kani nga SW. Gipadayag sa opisyal sa Cebu City Police Office, posible mamahimong testigo ang magkawani sa kumpanya sa kasong ipasaka batok sa nagpasiugda sa mudos. Nasairan nga unang natribukar ang scam operation sa usa ka nagpailang hacker o social media content creator. Pinaagi sa social media diin na-record ang pagpamiktima sa mga kawani ngadto sa mga langyaw. Giklaro sa police official nga mihimo gilayon sila og mga lakang pagsubay sa mga nalambigit sa pagpangilan. After this one, if after collation of all these pieces of evidence, ipadayon ang pag-file og kaso sa mga na-identified nga mga persons. Aduna na listahan ang mga otoridad kung si kinsa ang mga trabahante o ang mga dako-dako nila. Sa pagputlo nining balita, wa pa masayri kung unsa ang nauting kay nila gikan sa mga gadgets nga nakuha gikan sa establishmento nga gigamit sa tinunto. Padayon ang effort sa mga investigators nato sa pag-reach out sa uban empleyado ani nga mao nga establishments. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.